1 Macabeo 8. Si Judas nakadungog mahitungod sa mga Romano o sa kabantog sa ilang gamhanan nga militar. Nahibalo siya nga gikahinangop nila ang tanan nga makig-abin kanila o nga ang muduol kanila makasiguro sa pagpakighigala sa Roma. Ang mga tao nagsugilon kaniya mahitungod sa mga pagpakigubat kagihimo sa mga Romano o sa ilang maisugong mga buhat batok sa mga gaol nga ilang nabantog o gipugos pagpabayad og mga buhis. Gisugilan siya giun sa pag-ilog sa mga Romano ang mga mina sa plata o bulawan didto sa Espanya. Pinaagi sa makuting nga paglaraw o sa pagkaman kanunayon nabuntog nila ang tibuok nga nasod bisan kun halayo kini sa Roma. Nabuntog nila ang mga hari sa lagyo nga mga yuta nga nakigubat kanila. Gibuntog nila sila og tungod niini ang mga nahibilin na pugos sa pagbayad og mga buhis matag tuig. Gigubat nila o gibuntog si Felipe o si Perseus nga hari sa Macedonia ug ang tanan nga miabin niining mga haria batok sa Roma. Gibuntog gani nila si Antioco nga bantugan ang hari sa Syria nga miatake kanila uban sa 120 ka elepante, mga sundalong nagkabayo, mga karwahe ug usa ka gamhanan nga kasundaluhan. Gidakop siya nila nga buhi o gipugos siya ug ang iyang sumusunod sa pagbayad sa mabuk-at nga mga buhis, sa paghatag og mga patinga nga preso ug sa pagtugyan sa India, sa Media, sa Lydia ug sa pipila sa ilang labing maayong mga yuta. Ikuha nila kini o gihatag ngadto kang Hari Eumenes. Sa diha nga ang mga Grego naglaraw sa pag-atake o paglaglag kanila, nahibaluan sa mga Romano nga mga laraw o gipadala ang usa ka general aron sa pagpakigsangka kanila. Gipatay sa mga Romano ang daghang mga Grego. Gibihag ang ilang mga asawa ug mga anak, gisakmit ang ilang mga kadtangan ug giilog ang ilang yuta, giguba ang ilang mga kuta ug gihimo sila nga mga ulipon hangtod karon nga karong mga adlaw. Gilaglag usab nila og gihimong mga ulipon ang uban nga mga gingharian, ang mga pulo o ang tanan gayud nga nakigubat batok kanila. Apan giampingan nila ang ilang pagkahigala sa ilang mga kaabin o sa tanan nga nagsalig kanila nga ilang panalipdan. Gibuntog nila ang mga hari duol o sa layo o ang tanan nga nakadungog sa ilang kabantog na nga hadlok kanila. Gitabangan nila ang pipila ka mga tao aron mahimong mga hari, samtang gipukan nila ang uban. Nahimo silang gamhanan sa kalibutan. Bisan paniining tanan walay usa ka Romano nga misulay sa pagpauswag sa iyang kaugalingong katungdanan pinagi sa pagsulog og usa ka korona o paggamit og mga harianon nga bisti. Naghimo sila og usa ka senado ug matag adlaw 320 ka senador ang magtigom aron paghisgot mahitungod sa mabutang nga may kalabutan sa mga tao o sa ilang kaayuhan. Matag tuig gitugyan nila ngadto sa usa ka tawo ang tulubagon sa pagdumala kanila o sa pagmando sa tibok nilang kayutaan. Ang tanan nagtahod niining usa ka tawo o walay kasina o pangabubho didto kanila. Busa si Judas mipili kang Eupolemo, ang anak ni Juan o apo ni Akos,
ug kang Jason nga anak ni Eleazar, ug gipadala sila ngadto sa Roma aron paghimog usa ka kasabutan sa higalaay o pagpakig-abin sa mga Romano. Gihimo niya kini aron mawagtang ang pagdawdaw sa Syria kanila kay tataw man kaayo nga gihimo lamang sila nga mga ulipon. Human sa usa ka taas ug lisod nga panaw, si Eupolemo o si Jason miabot sa Roma ug misulod sa lawak sa Senado. Gisultian nila ang tigom. Si Judas Macabeo ang iyang mga igsong lalaki ug ang katawhan sa Judea nagpadala kanamo nganhi aron paghimo og usa ka kasabutan sa paglinabbanay aron kaninyo uban kaninyo aron ikabutang kami sa opisyal nga talaan nga inyong mga higala ug mga kaabil. Ang mga Romano midawat sa tanyag ug ang mosunod mao ang usa ka kopya sa sulat nga gikulit sa mga papan nga bronze o gipadala ngadto sa Jerusalem aron magpabilin didto ingon nga usa ka timaan sa kasabutan. Hinaot unta nga magmaayo ang tanan nga mga butang hangtod sa kahangturan alang sa mga nasod sa Roma o sa Judeo, sa yuta o sa dagat. Hinaot unta nga dili gayud sila makabaton og mga kaaway ug nga dili gayud sila makigubat. Apan kon ideklarar pag-una ang gubat-batok sa Roma o sa bisan kinsa sa iyang mga kaabin, sa bisan diin, ang nasod nga Judeo mutabang kaniya sa kinasingkasing gayod, sumala sa gikinahanglan sa higayon. Ang mga Judeo dili mohatag o musangkap og mga pagkaon, mga hinagiban, salapi o mga sakayan ngadto sa mga makigubat sa Roma sumala sa gikasabutan dinhi sa Roma. Ug ang mga Judeo kinahanglan nga magtuman sa ilang mga katungdanan sa walay pagdawat sa bisan unsang balos.